Lahang Domingo. Pirting paitan eh. Basa tag Ebanghelyo dya. Agmamang ng isul sa likod. Isa may makatabang ini. Insert ba ko? Abang Lord. Napasagdila ka na diya. Na ba? Ilan lang? Oh, sige. Okay. Okay na. Napuno naman ta sa mamang sini. Bitaw, nanata sa katuan nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Diha sa unang pagbasa ang konteksto niini panahon kini sa restoration human sa pagkabihag sa mga Israelita dito sa Babylonia. For 300 more years, no? Nabihag sila sa Babylonia, nya balik na sila ngadto sa ilang nasod, ang Israel. Mauna nga nagpadayag dinhi sa unang pagbasa nga ang Ginoo mao ang kahayag sa kaiyang katawhan. Mao mga nga atong salmo nagkanayon nga kadtong mga nagpugas nga nagdangoy-ngoy, no? Nindot kayo nga pagkakanta, mag-awit nga malipayon. Ang mga nagpugas nga naghilak magdala sa ilang mga gidala nga malipayon. Tungod kay ang Ginoo naghatag kanila og kahayag gikan sa kangitngit, gidanagan sila sa Ginoo. Diha sa Ebanghelyo, very famous story of Bartimaeus, the blind man, the son of Timaeus from Jericho. Ang Jericho usa ka karaan nga syudad, usa sa mga pinakakaraan nga syudad. Kung moadto ka sa Jericho karon, naa dito ang the longest cable car below sea level. Gikan ka sa syudad sa Jericho, musaka ka ngadto sa Mount of Temptation of Jesus, no? Arang kataas na siya. Pag-abot nimo dito sa tumoy sa bukid diin gi tintal si Jesus, o na dito'y coffee shop nga pag-ana nimo pangpang na, no? Sige kape nagkurog imong tuhod kay ara ka pangpang siya. Kalimot kog pilay bayad atong cable car niya, nindot kay tan-awon. And then you will see the whole city of Jericho, no? Overlooking. Siyempre, tuwa ka sa ibabaw. Pero ang imong gisugdan, a city below sea level. Kunya mo tungas ang cable car ngadto. Na dito nahimutang ang diha ang kinabuhi ni Bartimaeus sa Jericho. Unya atong sayran, of course, no? It goes without saying, matud pa, nga lisod kayo ang kinabuhi sa mga buta. Total darkness. Dili sila makalihok-lihok, kay basig mamumo sila. No? Di man sila mga daredevil, di ba na salida nga, 2 years siya nga daredevil, no? Abtik siya. Pero kining mga buta, normally, di yun na sila, mag-agad na sila sa mga tao nga nagpalibot kanila aron mutabang sa ilang paglakaw-lakaw. Ngani, bisan din na karon sa among likod sa among bayay, sa Gaisano, di ba? Na may mga masahista diha nga mga bulag. Silingan na muna silang mga bulag. Kunya, matag adlaw, baktas na sila, mga 7 or 10 of them, baktas na sila padung sa Gaisano. Straight line ra gyud na sila. Lisod sa kung maglakaw-lakaw tong isa nga. Paggunit-gunit sila pag yun yan na. Kay padung sila dito mo duty na sa Gaisano kay magmasahe sila. Iyon na kalisod ang kinabuhi sa usa ka bulag. Mao na nga si Bartimeo, for a long time, na siya sa kilid, naglingkod, nagpakilimos. Apan kining pagkabulag ni Bartimeo, bisan dili siya makakita, para kanako kining Ebanghelyoha, labi na sa personalidad ni Bartimeus. Nagpakita kanato sa kabililhon sa pagtanaw. Very paradoxical. Buta, apan nagtudlo kanato sa kabililhon sa pagtanaw. I would like to make a distinction between looking
mere looking and true seeing. Usahay, sige ta magtanaw-tanaw sa mga butang, makaobserbar kita, makakita kita, apan wala gyud kita mututok ug mutanaw niini sa tinud-anay. Nganuman, tungod kay sa atong mga nakita, sa atong mga naobserbaran, sa atong palibot, usahay, we don't really see the value and the meaning of it. Even with our experience. Experience. Oh. Usahay, mulabay na lamang siya nga, wa na to matutuki, bitaw. Wa na to matanawi. Nakaobserbar kita sa atong palibot, pero wa tay panahon sa paghatag sa atong panahon, sa pag-utro ni ini, sa paghimo og mga maayong mga butang. We just look around, pero usahay dead makita. Why meaning alang kanato? Mauna nga kining pagtanaw, not just mere looking at the external, but it is more paying attention or taking cognizance to what is hidden. Kanang mga butang nga dili usahay maklaro physically, but it speaks a lot if we look at deeper. Kung mutanaw kita sa lawom-lawom nga kahulugan ni ini. Nagani mga kanta mo ingon, ang kanta, di ba? Malayo ang tingin, wala namang natatanaw. Di ba ng mga tao nga naay problema? Mag-anak-anak na gajud. Unja dugay durong ni jang tutok, pero was jay gitanaw. Malayo ang tingin, wala namang natatanaw. Tumitingin nga, di naman nakikita. Wala namang nakikita. Mauni nga atong hatagan og little nuance. Looking, mere looking, and true seeing. Diha sa kinabuhi ni Bartimeus, sa diha nga iyang napalgan si Jesus, siya mo imiingon, anak ni David, kaluy-i in town ako. Bisan og bulag siya maoy unang nakakita ay sa tinuod nga pagkatao or identity sa Ginoo. Tol nga son of David, it is an expression of faith. Pagpadayag sa pagtuo. Kung atong dumduman sa atong Old Testament, labi na diha sa libro ni Propeta Isaias, gitagna ng daan nga ang moabot nga Mesiyas gikan sa kaliwat ni Hari David. Og si Bartimeus nakakita nga si Kristo mao ang Ginoo. Siya mao ang pinadala sa Dios. Siya mao'y nakakita ni ini nga kining tawhana mao ang manluluwas. Bulag apan iyang nakita ang tinuod nga pagkatao ni Kristo. Ikaduha, iya usab nakita ang oportunidad sa iyang kinabuhi nga sa iyang pagkighibalag kang Kristo kini nagpahinumdom, nagpakita sa usa ka oportunidad nga pinaagi ni ining baong Mesiyas, maayo siya sa iyang balatian. Mauna nga, ganahan ko sa description sa Ebanghelyo nga giingon dinhi, nga sa giingnan siya nga tindog kay gitawag kaniya, mingon ang description sa ang reaction ni Bartimeus. O giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya, og miduol kang Jesus. Grabe niya ka-excited. Tungod kay para kaniya, iyang nakita kining talagsaon nga oportunidad sa iyang kinabuhi. Di na nimo labay sa kadaghang tao nga nagpunsisok kang Kristo, nga numan uroy nga ang Ginoo mi offer man kaniya,
Mao kini ang angay natong pamalandungan usab mga igsuon. Kanang mga oportunidad nga molabay sa atong kinabuhi, dili nato nausikan. Ato kanang hatagan og bili kay talagsar na nga molabay. Dili na kana mo balik. Ingon bitaw ang expression sa in English, seize the day. Di ba? Suck the bones, lick the marrow. O, di ba? Oh, suck the marrow, di ay, no? Suck the marrow. Kabalo mo ng marrow, no? Bone marrow ba? Ang kaon mo mga ng bulalo. Di ba? Injo, mga dyan. Istag ka ng kon. Suyupon ka dyan ng kolesterol. Ya? Di ba? Suck the marrow, lick the bones. Seize the day. Kay dili na kana mo labay. Sayang mga igsuon sa atong kinabuhi, daghan siguro nga mga oportunidad nga milabay, apan ato laman nga gisayangan. Tungod kay, naa ka nato kanang batasan nga, nasa sunod na, naunja na, ilara kan anay, daghan pay ugma. Diba? Kanang pamatasan nga, procrastination, dili ka na maayo, nga atong palabyon ang mga kahigayunan. Ngani, kining the story of Peter Pan. You know, Peter Pan, no? Kining mga kabataan, kining mga new millennium naman ni sila. Wala ni makailan ni Peter Pan. Kaming mga 90s, mga late 80s, no? Ay 85 ba nako? So, mga 5 years old, you know, sigo ganahan tanaw ng Peter Pan. O kanang mga early 90s diha. Di ba? Ang nagsulat niya ng maong salida or story about Peter Pan, si James Matthew Barrie. Og mingon siya nga, bisan siya nga mo'y nagsulat niya na, mingon siya nga, avoid Peter Pan syndrome. Unsa maning Peter Pan syndrome? Kanang mga tao bitaw nga, mulikay og mga responsibilidad. Kanang mga tao nga gusto ra nga mag-happy-happy pirmi. Maglipay-lipay, lupad-lupad. Iya bitong Wendy, katong ijang duha ka mga managsuon nga mga layaki. Kung saan man paglupad, pagdumdum, malabay na gajud ni. Pagdumdum ra mo og mga nindot nga mga kasinatian, aron mo makalupad. Ningon sa psychology, beware of this Peter Pan syndrome. Kay maulagi kanang batasan nga procrastination. O nanatay word for today. Kamong mga tatay, mga nanay, kung kanang inyong mga anak, di mo basag module, di mo basaw niya, unsa na ng mga assignment, kaya ra lagi na. Tanawa inig exam na to, magkraming manta. O, magkadaap-daap. Ako sa akong pagkalaagan, ugma, exam ra ba na mo? Tanawa, nagkadaap-daap naman ko. Kay, usahay napod na itong batasan nga, na kaya ra lagi na. Pila rin pagbasa, anak eh. Procrastination. Kanang ugma na, unja na. So kamong mga tatay, mga nanay, inyong mga anak gani, magpa-ludya-ludya, ingnon ninyo nga, ingos father, bawal ang procrastination. Social na tatay, oh? Procrastination ang iyang word, na nasa vocabulary. Procrastination. Sayang ang mga oportunidad. Mauna nga very practical, kini nga pagtulunan ka nato, nagipakita ni Bartimeus, pagtanaw o paghatag og bili sa mga oportunidad nga mulabay sa atong kinabuhi. Ikaduha, duha pa ba to? Tulo na. Oh. Next point, para sure. Siya, pagpangutana ni Jesus kaniya, unsa man ang imong gusto nga akong himuon kanimo. Automatic siya. Direct ang iyang tubag. Wa siya mag-loading. Wa siya mag-stammer. Diretso ang iyang pagtubag. Gusto unta ako nga makakita pag-usab.
Si Bartimeus, bisan siya bulag, apan nakakita siya, unsa ang iyang tinuod nga desire sa iyang kinabuhi. Unsa ang iyang panginahanglan. Wa siya magkinahanglan og daghan nga mga butang. Kay kung tingali kung kita'y pangutanon, uno may imo gusto. Kung ako, daghan siguro kung ibungat sa Ginoo, no? Time pa Ginoo kay murag ahong lamang ko'y listahan. Daghan kong mga priorities, kini akong gusto, kini pagajod. Pero si Bartimeus, very precise, exact ang iyang pagtubag. Gusto ko nga makakita. Ug tingali sa kasing-kasing ni Bartimeus, nasayod siya nga wa nay laing tao nga makaayo kaniya. Si Jesus ra mo iyang gisaligan. Mao na nga miingon siya, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw mao ang Mesiyas. Ikaw mao ang kaliwat ni David. Klaro alang kaniya kinsa si Kristo diha sa iyang kinabuhi. Wala siya magduha-duha. Usahay, we experience spiritual blindness. Even if we are not blind, di man ta mga buta, kakita man ta. Ang uban diha naka contact lens. Ang uban diha naka glasses. Pero makakita kita. Apan adunay mga higayon sa atong kinabuhi, spiritually nabulagan kita. Nganuman, kay kung muagi kita sa mga kalisdanan, usahay hikalimta nato ang Ginoo. Dili nato makita ang iyang bili, ang iyang presensya. Si Bartimeus, sa iyang nahitabo sa iyang kinabuhi, iyang nakita nga way laing tao nga makaayo kaniya, kundili ang Ginoo lamang. Og tungod ni ana, iyang gibungat ngadto sa Dios the deepest longing and desire of his heart. Tingali mauusab kini ang aghat alang kanato mga igsuon. Unsa man kaha ang naa sulod sa imong kasing-kasing. Unsa man ang imong mga gitinguha. Unsa man ang imong gisapnay nga mga problema sa imong kinabuhi. Ayaw kalimti ang Ginoo. Ayaw pagpakabungol, ayaw pagpakabuta sa pagtanaw sa Ginoo. Labi na sa panahon sa imong kalistanan. Labi na panahon sa imong mga kalibog. Subok o malandungon nga bisan asa na lamang karon, adunay mga tao nga mipili nga hunusan nilang ilang kinabuhi. Daghan nga mga tao karon nagpakamatay. No? Daghan karon mga naghikog. Mihunos sa ilang kaugalingong kinabuhi. Tungod kay nawad-an sa paglaom. Ug tingali nakalimot sa Ginoo. Kanunay nahong gibalik-balik kini. Kay di ba problema na karon kining mental health? To see the value dili sa mga makita kundili kining interior dynamics, interior movement sa atong kinabuhi. Bantayi ra gani ka ng imong fluctuating mode of your emotion. Kanang imong pagbati. Kanang imong nasa imong huna-huna. Usahay na ay moments of depression, moments of happiness, mupuli na po depression. Try to see kanang fluctuating mode sa imong kinabuhi. Ug ayaw kalimot sa pagdumdum sa Ginoo sa panahon nga ikaw maglisod na. Pirmi na ko ning gibalik-balik ug hopefully mao ni inyong madumduman sa kadaghanas og giyaw-yaw. Napay magyaw-yaw diha nga kadugay sa mahuman sa Father magwali. Dugay kay gusto ko nga makakaton ka mo. Kay basig di na ta mag-uban sa sunod. Di ba? Mao na nga gusto ko nga makakaton. Og kini mo inyong dumduman. Kining ningong ko kaniadto, hope is not putting a limit to what God can do.
not putting a limit to what God can do. Kana bang bisan pag wa na kay gilauman, nga ngit-ngit na ang imong kinabuhi, nga naglisod ka na sa imong kinabuhi, padayon sa paglaom, bisan ang imong gilauman wa na diha, padayon sa paglaom, tungod kay aduna pay Ginoo nga mosalbar kanimo. Laumi ang Ginoo. Hope is not putting a limit to what God can do. Mauna mga igsuon, nga kining mga tao nga mihunos sa ilang kinabuhi, tingali nakalimot sa Ginoo. Tingali og nakalimot sa pagsangpit, nga adunay Ginoo nga nagtan-aw og nag-uban kanato kanunay. Kini mo'y pahinumdom alang kanatong tanan. Sa kalipay, labi na sa kalisod ug sa mga problema. Sama ni Bartimeus, ato usab nga ibungat ngadto sa Dios. Diha sa atong mga pag-ampo. Pilosopuro ba ning uban? Kay mulaong, di na ko mag-ampo, Father, kay nahibalo ng daan ang Ginoo. Sa unsay akong gikinahanglan? Mauna nga, ato raan ay shortcut ng atong pag-ampo. Ginoo, ikaw na'y nahibaw sa tanan. Maura to. Amen. Ese, patagnaon man ang Ginoo. God wanted us to articulate and to name our deepest longing. Ang atong mga gusto, ang atong mga tinud-anay nga mga tinguha, gusto sa Dios nga atong ibungat ngadto kaniya. Diha sa pag-ampo, hinaot unta mga igsuon. Labi na sa kalisod ug sa kapitos sa mga problema. Atong ibungat ngadto sa Dios ang atong mga gikinahanglan. Amen. Manindog kita ug atong ipadayag ang akto sa pagtuo.